katoto na sa mga wala pumig butong. Kaya gipang unsa na mo ya? Pang UTI. Gipang UTI. Pang UTI. Umibig at iniwan. Ang ending UTI. Nate respect din na sa likod. Oh, request ang butong. UTI po siguro. Pinaibig at iniwan. Kaya UTI pa rin. Ah, grabe. Luya mo sa nakuha ni magbutong. Wala man na yun. Lamig gini. Umunga na imong tinanom ba? Ah, Nya lahi kaya makakuha daan. day. Igo day. Manguli na lang siguro tani. Anga ay. Medyo naipit niya ato ba? Ay, ipit ay. Ay ipit ay. Sige, no, tagbakta na yun, dapat. Wa pangina na ba ito sa pagdala nimo? Ha? Wa na ba ito sa pagdala nimo? Wa man ka dag. Ah, grabe. Kat-kat na mo na munuwa. Kuno din malanganin be. Uy, tagol-kol. Bilo man. Oh. Ang ay nindot niyo, bayo. Bukayo. Sa to pa kani kita siguro. Murag bukayo ko man tong isa. Kaya try na. Lubagal na sa. Gaya. Kini murag butong aja ni. Ay, wala man. Wala unod oy. Hiplos. Balhin ta diri pukas punuan no kay walay unod tong pikas. Nay unod pero lobi. Dapat sa buo nga punuan dili pa pikas. Buo day buo. Pagbantay mo kin tagias po kalubinhan ha kay bisig panda. Dakpan ta. Buo. Hoy, kamo bantay. Dira ra mo na marupita. Diri silingan ra ni. Buo. Patay tali. Anga ay manang butong i-stack sa rep. Dili man. Daot na ay. Dili. Dari manghatag gago. Nakatawat ang adja-adja. Kadaot ng butong i-stack sa rep. Kana naman. Basta di panghatag. Wala ka mo mga totoo, ayaw nyo mo mag-stack sa rip. Okay. Nya kung mo i-stack mo, dapat mo ng rip. Ora nasa istorya nga maulaw ko. Ayaw pag ulaw-ulaw kay iyas yawa na. Ang way iwaw bagagnaong. Aka na matasa mga, pili asa mga kasa, maganda mo sa isiyawa. So mo na mga kakamera ha. Kunting tips na to nila. Si Manny yung mga kakamera. Parang bayar ba, parang lang lutong. Oh, wait. Ah, bites niya. Dito. Oh. Ah, okay, bites ni. Kana, Duha ra pud ka mo. tanggal lang sa kabulig ba, di ba tayo mo? Basta bantay lang ninyo diya nga wala Anga oy. Wala, oboy tawo. Ipit nga ng istorya hawa. Sige lang, kung masakpan ta, ina lang po na ay pananggit, kaya makahurog ka ba, kuyawan ka ba? So kaon sa tao nga kamera kay lami kay kaon ba? Mura na wala lami ikaw pero tanawan ti. A few moments later. Ingani may kapangga sa Mumbayaw dire. Oh, tungod sa kapangga sa Mumbayaw. mga migbutong silingan. Mga na. Ako. Sige pag dili lang mo to, mga may butong sa. Sa makita niyo mga kalubinhan mo ano. Pagbantay lang isa na tao mo bantayan. Tagiya. Amo ana nagaway tag-iya. Basta wala ang tag-iya, amo ana. 2 hours later. Ayan sa mga kapatid. So, pumanda dyan may. So, kakulba lang ano yung mga kauban ng Madre. Kaya na may butong dito.
4 liters o 2 liters. 5 liters. 5 liters dahil. Oh. Di ba rin na-check ko mo, walang gidala ko mo. Ay, tabuan gid mo. Gago. Nakita dala ni motong. Sa balay na to ni kaunon kay Buya. Di na to pagka na to asawa na oy. Delikado ta na. so balik kami. Oh, update na lang to unya mga katotoro pagka nang namin sa balay. Ito naman naman tiplawon sa balay kay oh may gatas dire. Paabot among king dito. Napaabot among amahan dito, ngwar daw may butong.